You want to know how politics in the Philippines can turn chicken shit into chicken salad? If action speaks louder than words, how come that the pen is mightier than the sword? What's the difference between the Bill of Rights and your electric bill? Mga pangutanang angay layugon. Let us blow each other's brain off every Thursday, Friday, and Saturday. The Not So Late Show with Jason Monteclar. I think about the responsibility, the assurance of my commitment, the respect that I have for every detail of what nature has to offer. To be able to create a novelty of both art and music, it requires the stillness and solitude of a real craftsman. Then I think about the possibilities when this becomes a part of someone else's experience. Exquisite sound and superb playability manifest in each of Huni's handcrafted ukuleles. Huni is the expression of my understanding of the sacred relationship between the instrument and the artist. My name is Brian Bruces. I am Huni. Inom og lacto puffy. Long-term ang benefit niini sa panglawas, sigun pa sa pagtuon sa mga ngilngig na doktor. Apanapo ko'y sumpay nga tambag nimo, pero mulagi, gikan ng lisa kong nakatunan sa taas na panahon. Pahimusli ang kaanyag og katahom samtang ikaw batanon pa. Tingali di pa mi mutuhop ni mo ron. Apan moabot rang adlaw nga mingawon ka sa karaan nimong litrato samtang nagkalaos na imong panit. Do one thing every day that scares you. Pag video okay, ayaw binuangi ang kasing-kasing sa ubang tao. Ug ayaw pamugos nga higugmaon ka. Pagtupi po usahay, ayaw usiki imong panahon sa pangabobo. Usahay ikaw ang maguna, usahay ikaw ang iwit. Ayaw pagdali, sa katapusan imong kaugalingon ra ang imong kontra. Ipusa imong karaang mga love letters, ilabay imong mga daang bankbook. Jogging pud gamay. Ayaw karatol kung wa pa kakibawon sa imong buhaton sa kinabuhi. Daghan kong mga kailangan nga milyonaryo. Apan gakiat lang gyapon ang naong kay hangtod karon, wa gyapoy buot. Okay ra lagi ka. Likayi ang pork belly kung mahimo. Panggaa imong tuhod, mingawon ra ka ana, inigatiguang na nimo. Tingali maminyo ka. Tingali di. Tingali na kay mga anak. Tingali wa. Tingali magbuwag mo ini 40. Tingali mapare ka ini ka 60. Wa takibaw. Bisan unsa pa kataas imong naabtan, ayaw palabihig daig ang kaugalingon. Hinay-hinay lang sa Facebook. Because in the long run, it will make you feel ugly. Timan daghang amigo nga mulabay lang, pero ang pingin tao ng pipila nga nagagwanta ron nimo. Puyo ka diyod sa mga dagkong syudad aron di ka maignorante. Puyo ka diyod sa mga gagmayng lungsod aron makat-on kag maayong pamatasan.
Ayaw pagdinaw. Get to know your parents. You never know when they'll be gone for good. Ayaw na na-eksperimentuhi imong buhok. Kay base nilig edad ni mong skwinta, mura na kag 98 tanahon. Pamili og tarong nga tambag. Pilia ang Lacto Puffy. So alive, make it last forever. Stop in time. Yeah, I'll surrender. We judge ourselves by our internal motives and everyone else by their external actions. Life is a sexually transmitted disease. The less we think about ourselves, the better we become. Lao Maui! Pamabuisyo! Minamo from Thursday, Friday, and Saturday. The Not So Late Show with Jason Monteclar. From the local news headquarters in Cebu, broadcasting live from Reroute Studios, this is The Not So Late Show with Jason Monteclar. Because we take sides, never neutral, never silent. The Not So Late Show with Jason Monteclar. Maayong Sabado sa mga wa naisod ang GCash diha. Sa mga adis-adis nga gapaabot sa mutukhang nila ug sa mga pulis nga di gyud anugnan mag-usik-usik og bala. Welcome diri sa tuang bag-ong tulumanon sa internet, ang The Not So Late Show, and I am your host for tonight, Jason Monteclar. The Not So Late Show with Jason Monteclar. Happiness is real only when shared. Kanindot ka sa kalibutan kung ang tanan mo paambit sa iyang gasa. Dili babag ang kalisod para kita mo tabang tungod dili man kinahanglan pahandi ang itampo. Labi pa sa panahon karon, ngaggadibal ang kawadon ug naghari ang kasakit. Mas gikinahanglan ang kaluoy. Mas uhaw ang katilingban sa gugma. Ang pakigdait o pakigtambayan maoy tubag sa katilimbang maot. Unsay misulti nimo Bart? Okay kay Bart. Tamis ka latang. Tuod man ang Lacto Puffy ni duyog sa talagsaong hagit ug ni salmot sa usa ka community pantry. Didto nato gipahigayon sa Dan Borromeo ang maong kalihukan. Bisan ginagmay apan gipaninguha namo nga makahatag kitag mga pagkaon, mga dilata ug uban pang mga batakan nga kinahanglanon sa atong mga kabus nga lumulupyo. Tungod nakasabot mi nga ubay-ubay pa sa atong katawhan ang walay bakuna. Amo silang giagda sa pag-inom sa produktong Lacto Puffy. Libre og walay bayad nga atong gitunol kanila ang lactobacillus nga mapalig-on sa immune system sa tao. Kanindot ka sa kalibutan kung ang tanan baskog ug himsog. Kanindot ka kung ang kalibutan abunda sa gugma ug pagtinabangay. Sa amo ang pakighimamat sa mga lumulupyo, nakita namo ang ilang kalipay. Mga pagpasalamat ug paghandom nga mobalik ang Lacto Puffy sa ilang dapit. Ug tungod niani nadasig kami nga mulusad og mas dako ug mas halapad nga community Lacto Pantry.
Okay, arita sa issue sa Spratlys. Pangutana, how much will China fish under the Duterte deal? Muni pangutana ha, ni former Associate Justice sa Supreme Court nga si Antonio Carpio. Si Presidente Duterte nitugot ngadto sa mga insik nga mahimo silang makapanagat, makapangisda sud sa Philippine Exclusive Economic Zone. Ang ilang sabot was done verbally together with Chinese President Xi Jinping. Kanos ani nahitabo? Way back in 2016. Muni ang gibutyag ni Presidente Digong 2 years ago. Pasabot anang verbal agreement, nagkasabot sila baay. Sagad na nga buhaton sa mga suod nga managhigala. So kining sabot ni Digong og sa Presidente's China is like an oral sex without the sex. Naailaway nga na-involve pero dili sa binastos. Assuming nga legal ni ang deal nila ni Digong, pero nangutana si former Supreme Court Justice Antonio Carpio, pila man ka mga barko sa insik ang inyong gitugtan diha nga pwedeng makasud sa West Philippine Sea. Labi pa nga ang China mao'y nabantog bas tibok kalibutan nga sila ang dunay largest commercial fishing fleet of around mga 200,000 kabuok. Pila ka mga toniladang isda ang gitugtan nga pwede ninyong makuha. Unsang mga buwana o mga tuiga nga pwede mong makasud. Kay naara bagay mga season, basta maghisgor na tag mga panagat, kay naiting pangitlog sa isda, yan asad na si panahon kung kanos sila harbison. Muni pangutana ni Carpio. Pero ay na lang tingalita niya na Justice, oy. Naglisod pamanggani nagtubags Digong kung asa napasok ang iyang salin, unsa pagkahaan ng pangutana nga muadto patagdagat. Diba? Ingon si Justice Carpio nga the question should also be about equity. Kanang asa na kuno ang fairness ani. Kay kung ang Pilipino kuno mo'y managat dito sa Spratlys or diya sa West Philippine Sea, istrikto kuno kayo ang ato ang marina, ang atong Coast Guard, kinalagi kuno'y balaod nga kinanglan sila nga magparehistro sila mga commercial fishing craft, unya kinanglan gid sila nga mo report kung pilay ilang mga kuha. Ug ang ilang mga kumpanya kinahanglan gyud nga mo secure og mga permit sa mga local government unit. So muna yung mga restriction nga kinahanglan nga sundon sa usa ka Pilipino nga mananagat. Pero nganong ang mga insik di man ta ka paningil ana nila. Pero mo lagi na imposible ni. Kay kung ako'y insik, moingon gyud ko nga amo abi nang Spratlys. Ikaduha, unsa may silbi aning among mga kanyon nga magparehistro raman dai mi. Diba? So, para nga makapicture mo ni aning tanan, tagaan ta mo gulagway ha. Sa 60 ka metro ang kitason o baligduhan na ka mga basketball court ang kada usa anang mga Chinese trawler nga makahaul na sila, makapanghakot na sila tag 240,000 kilos nga mga isda. Nya kanang 240,000 kilos nga isda ug imong kwintahon mga kaigalaan, pwede nilang mahagpat ng tanan in less than 2 weeks nga mo equal og about 57 million kilos sa duha lang ka semana. Nya muna ilang gibuhat niadtong buwan sa Abril. Nya pila man na tanan? 4.4 billion pesos. Sigon pa sa valuation nga gipagawas diha sa Southeast Asia Fisheries Development Council. So 4.4 billion pesos ang bana-bana sa kantidad nga nawa nato. And I don't think nga paigo na ni para nga mo deklarar o gubat si Digong aning kantidara. Pero naara nga 15 billion pesos ang nawa nato diha sa PhilHealth. Wa gani niya gubata nga matambo ra sa iyang bintana ang opisina sa kontra. Karon ang China ilang gipakabaliwa ang mga pamahayag ba sa ato ang mismong Foreign Secretary nga si Teddy Boy Locsin.
Kay ni file mata dito diplomatic protest dugay na. Nya ila sang gipakagamay ang mga opinion ni Defense Secretary Delfin Lorenzana nga gibaharan sila, giwarningan sila nga ayaw mo diha, lakaw mo kay dili na inyong teritoryo, amo nas Pilipinas. Og ang mismong 1982 nga UN Convention sa Law of the Sea nagtagana gyud nga kiniday kunong exclusive economic zone para gid na sa mga coastal country nga kita ra gyud maka-enjoy sa mas Pilipinas. Ang Hague Court nag-publish sa ilang 2016 nga findings ug ilang gidan-ok sa basura ang gipangangkon sa China nga kining gitawag ba nilag historic claim or katong 9-dash line versus sa Philippine Exclusive Economic Zone. Pero ang problema man gud aning mga international court kay naa sila'y decision pero di sila ang mupatuman. So kita diri sa Pilipinas ang gitukmod. Nagkupot-kupot taan ng papel nga magwang lagjutay sa putos buwad. Mas maayo pang resibos ahinsa na kay madawat pa kung atong iprinda. Diba? So atol sa iyang sinimana nga televised address, si Presidente Duterte niingon gyud nga dako kay tagutang kabubuton didto sa INSEC. Kay number 1, sila ra ba kuno mo nag-provide sa tua atong Sinovac nga bakuna. Pero asa man ang utang kabubuton nato ni ana? Nga samtang ang China tinuod ni donate og 1 million doses aning Sinovac nga mga bakuna. Pero ang Pilipinas sad nipalita og 25 million doses nga samang bakuna didto ra sad sa China. So, ang nakasakit pa gyud kay nakabayad na ta pero 10% pala ilang na deliver. Nya utang kabubuton day na. Tambag na ko ni Digong ba? Sunod gani nga kung mangutang ka og kabubuton sa China, dapat ipasiod dita na cash on delivery. Aron klaro gyud nga unsihay. Di apay lain. Gi pasabot or giptino ni retired Justice Antonio Carpio. Sa diyang gi-announce ni Presidente Duterte nga iyan na lang i-set aside ang kinibang ruling sa International Court nga naghatag ba nato og pabor nga gitagaan ta og kita gilabanan nga kanang dagata diya sa West Philippine Sea inyo ana sa Pilipinas. Pero niingon sa Digong, unsa man ang inyong decision, makahatag nag $24 billion nga worth of investment nga giyabo or planong iyabo sa China diri sa Pilipinas. Apan ang banabana sa mga eksperto, wa ra bagi kuno kaabot og 5% ang mga loan and investment nga gigahin sa China diri sa atua? Naagid ko'y kutob nga gidribble-dribble rata ani sa INSEC. Oh, mupasod mig investment. Unya, wa dayto. Mupalon mi ninyo, wa dayto. Og taliwa ni aning tanan, di ko motuo nga wa kasabot si Digong ani. Ang nakabintaha ra ba kuno aning tao nga magpabuang-buang kay di siya buang. Muna to presidente. So niingon si Digong way back in 2016 nga akong iset aside ang desisyon sa arbitral court. So niingon po si Digong iyang giangkon way back in 2019 nga akong gitugtan nga ang INSEC makapanagat niya sa West Philippine Sea. Og sa iya sang SONA 2019 niingon gid si Digong nga wa koy mahimo. Inutil ta ning bahina may labot ni aning intrusion sa China. Taliwa sa kaalingisig, kalibog og kabalaka aning isyu nato batok aning China. Di gyud ko motuo nga di si Judas ang direktor ni aning salidaha. Ahay, moinom la sa tingali kog lactobital. Murag ni saka na sang blood pressure niya kung tumura. Mientras tanto, ato sa kunong sayron og unsay mga latest nga balita nga mahatod nato gikan sa Pikas Lawak, ato kunong pasudlon si Super B. Super B, balita maybe.
Mga balitang fake news. Mga nag-negative ko ni sila, magpag-rate mo. Oy, nag-negative ha? Congratulations sa mga nag-negative. Negative sa unsa man ison. Ba maing pagtanaw diha Monina Jones ay kis mahinay. Oy, atong amigo, konsehal diya sa Borromeo Street. Abner Quino. Super A Super A tanaw rin superhero. Og not but not least si Jetro nga taga Bacolod. Jetro Bacolod. Mayong pagtanaw nyo diha. Og ari sa itong mga balitang fake news lokal. Human nga na-delayed o kapin upat kabuan ang sweldo sa mga medical workers diha sa Cebu City Medical Center. Mga kadagkuan sa City Hall ni Bahad na ilang taktakon ang mga GO nga di kapabot. Matod pa ni Cebu City Legal Officer Ray Gelon, dili sila ang ay basulon ngano nga nadugay ang sweldo tungod na busy sila sa mga meeting. Dungag pa ni Gelon nga dili sila mga Superman nga makapirma dayon sa mga papilis tungod naa sila kanunay sa gawas. Gamiting. Usara ko no ang ilang lawas o dili pwede mapikas. Murag daog ni si Gelon sa lumba kaon humba. Awag ni Gelon ngadto sa mga empleyado nga dili lalim alang sa usa ka department head ang musayog abot sa opisina tungod traffic naraba kunog sugod ang gawas. Sa pagkakaroon na gipasalig sa City Hall nga basin Disyembre pohon masweldohan na ang mga GO. O padayon to sa itong mga balitang fake news nasyonal. Okay, balitang nasyonal. Secretary Harry Roque magbutang og iyang community pantry dito sa kinatumyan sa West Philippine Sea. Kini mao iyang tubag alang sa mga namasangil nga nitalaw si Presidente Rodrigo Duterte sa China. Matod pang Roque, dili pa panahon para manghagad og gubat ang Pilipinas. Dako iyang pagtuo nga mulumoy ang kasing-kasing sa People's Liberation Army sa China. Kung makita nini nga nanghatag taditog noodles, itlog, pan, biskwit o vitamin C alang sa mga sundao sa China. Murag made in China ni tanan. Nasayran nga nagtukod na ang China or China sulod sa kadagatan sa West Philippine Sea o mga artificial nga isla aron mauya magsilbing butanganan sa ilang mga nuclear weapon. Dako ang pagtuo ni Roque nga gugma dili bala ang tubag nga gipangita diha sa China. O din natapos ang atong mga balitang fake news. Mubalik ta sa studio ni Jason nga nag-urus-urus sa iyang gugma.
Mga balitang fake news. Woy! Sige, pataani! Ako po ay taos-pusong humihingi ng paumanhin kung iba ang dating ng aking naikwento. Muni ang pong ni Senador Bongo. Human nga atol sa iyahang gihatod nga talumpati didto sa kasaulugan sa kadaugan sa Mactan. Last April 27 nga iyang gipangangkon nga si Lapu-Lapu lagi kuno kay dunay kaliwat nga tawsog. Unya didto pagid kuno ni gikan sa Mindanao. Nagipada sa usa ka sultan para nga padipinsaan ang Sugbo. Ang pagpangayog pasaylo ni Bongo does not categorically admit the error. Iya bagyong giusab ang history o wala? Nangayo lagi tuod sa pasaylo pero kung paminawon murag kita gihapoy sad-an. Di man kinahanglan nga magligid-ligid gid siya dias ba samtang nangayog pasaylo ba para tuuhan? Igo ra kay nang muhilak kag dugo at tubagan ni sa kong amigo nga si Max Limpag, oy. May gabi dia, Idol Max. Now, ang senador nga si Bongo, iyang gigamit sa iya habang saysay ang kadtong mga sinuwat sa usa ka Abraham Ibrani Ijirani nga identified nga spokesperson or Secretary General sa nabungkag nga Sultanate of Sulu. Taga Mindanao ni siya. Pero sa pikas bahin, doon na say mga sinuwat kaniadto sa mismong testigo kato si Antonio Pigafetta. Nga mura sa to'y atong primary source sa atong history kung unsay nahitabo atong gubat sa Mactan between ni Lapu-Lapu batok ni Magellan. But anyways, kay wa man ta nabuhi sa una, ug matud pas banggiitang historian nga si Ruben Padilla, posible tinuod nga tawsog gitus Lapu-Lapu gani kanang inyong nakit-an diha nga iyang istatwa nga murag bold star. Wa pay siguro nga di pa na mao. Kay wa gid ra bay libro nga nag-ingon nga mamayutay tuglawas Lapu-Lapu. Wa pay siguro nga parehas ra to siya ninyo nga mga sapyot pug lubot. Pero di na lang tanitason. Humanaman to. Nangayo na magpasaylos Bongo. Pero ang akong pangutana mao ni, labi na nimo Mayor Ahong Chan. Kung di tinuod nga tawsog si Lapu-Lapu, basin kaliwat to siyag badyaw. Dili ko nimo ipadeklarar nga persona non grata nyor. Sige pataan ni sir. Unya, Sabado na sad, weekend. So hunahuna na tani ka asa ta maglaag ugma pero ay mo kabalaka makita-kita ra gyapon sa sunod semana ha. So ang atong beauty kinahanglan na nga mo exit karong taknaa kay alas 10 naman hapit. So kinahanglan sa kung muuli og sayo kay motuo mo sa di manghipos pa ko sa ako ang mga sanina kay magplano mi og mga adlaw Domingo mga ligo mig dagat niyo pay siguro magtangga na gyud. Binuang ra na oy. Ay taw ninyo og ihiklin ang among hangyo nga atong tagaag chance nga mapaminaw na to ang mga local na to nga Bisaya artist, mga musician nga ilang mapasundayag ang ilang abilidad sa ilang mga huni o sa ilang mga kanta kay by way of practice amo na ginanggi tradition nga i-feature na mo ang ilang mga music diri sa atong show agi na lang sad nigsuporta sa local music industry. Labi pa kay lisod pa kay ni ang ilang mga gig karon. So ato sila paminawon. And lastly, i-subscribe taon ang ato ang YouTube channel o like and share sa atong Facebook page o pwede mo nga makasearch na mo diha sa Spotify o sa iTunes. I-type in lang ang The Not So Late Show with Jason Monteclar. Okay, happy weekend. Nga salamat. IQ Kalimti. Halang dun si Bathala Labaw sa tanan. The Not So Late Show with Jason Monteclar.
Lakad mag-isa kung saan tayo namasyal. Ang dating saya biglang naglaho na. Paikot-ikot ka lang sa isip ko. Ikaw pa rin ang laman dito sa puso ko. Bakit mo sa akin ito ay nagawa? Tapat lang naman ako. Ano ang dapat kong gawin ngayong wala ka na? Mga pangarap natin ay kasamang nawala. Sa buhay ko ikaw pa rin ang nag-iisa. Hanggang ngayon, magpakailanman. Darating din ang panahon na turuan kalimutan, kalimutan ka. Ano ang dapat kong gawin ngayong wala ka na? Mga pangarap natin ay kasama na wala. Sa buhay ko ikaw pa rin ang nag-iisa. Hanggang ngayon, mapakailanman. The Not So Late Show with Jason Monteclar.